Hello, may bungkag! Another day, another life update na zad sa usa ka bana nga nangasawag na siya nagdahong nga mga alingkawas sa kalisud. Pero nga nung nagkagidlay naman hinon ay panabange, murag bune. For today's video, dahil kay we are going somewhere in the middle of the mountains kay lagi ka mga sakop na ako, gusto mo pujot-pujot o mga berets. Mo nang early in the morning, sindiritso na lang po niyo kabanti sa gitawang nilang House of Berries Farm. Mga 35 minutes lugod, why lugod-lugod. Murag medyo pasensya lang ninyo sa gusto number 1 no kay murag wala sa mood, dakog si mood. But before everything else, first and foremost, above all else, primarily, most importantly, a very big shoutout sa atong labang makakagahom sa everyday blessings and for this beautiful and wonderful day. Wow! Sumauto nun, naabot na yun instant mame, pasirete ko be. Bitaw oy, every time yun makakita ko sa vlogs ang Jumerica nga maglupad-lupad kay medyo di gyapon may makatuo sa akong amo nga nakatamak na remi dire sa ilang yutang gitawag nga the land of the free. Basi nakalimot kayet nga wanay libre arong panahon na. Aray ko! Then pag abot yun na mo guys, kay gisugat tayo minidugidog dalag pisi. So sabi kong unsa ay sas, kay gusto raman na siya makigdula. O ani lang unta tanang dugidog no, kay murag lami po di alaga og dugidog. Saba di ayet, mura po kag kabalo mo training. This is Yeyets! Alam nyo ba na dogs can learn over 100 words and gestures? And some breeds can learn up to 250 words and gestures. And alam nyo ba na dog's nose is just like a human fingerprints? Hindi nyo alam no? Pareho tayo, nakita ko lang yan sa Google. At ito pa, alam nyo ba na mabilis pa ang greyhounds kaysa cheetah? Wow! At 40 times ang kanilang pang-amoy kaysa sa tao. Mo nang ayaw patakaglabay sa diaper kay masimutan na nila na yung tangagon. Sumutoy na mudyot na po mi dayon kay excited na po ning mga sakop na ko intawon. Dayon ang hangin ba mo po'y paggara-gara ni kalitrag kusog kaog bukog. Yeah, it's all edible. Og sa dihang nangita naman nuno silang edible nga dili man na mag-isa or maprito. Mga biris man intaw na girl, naunsa naman panabangi. I found a big one. I found a big one. Bali daghan ni sila klase-klase nga mga berries dire no. Na sila strawberries, black, red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Wait, is that rainbow colors? Oy girl, time sa nabot lagi ka dire. Is it okay like this, oh? Like, mommy, I don't know why it's poking out. I found a big one. I found a perfect one. Matingala mo no ganong wala kumiapil pamudyot kay ang stroller ni bebe bayat kay wala madala. Nalimtan kay nawala na may noon sa paseng. Abi manggudpod nako nga indoor ang ilang berry picking. Kasosyal sa dana. Bitaw init kayo oy. Ako'y mawindang aside sa luoy kay si baby mabulad sa init. Murag makagidlay pud akong beauty magsigig alsa-alsa. Parang lapara ra bagyod kaayo sa ilang farm bell panabangi. Yay! Show them your bucket. Oh, I'm so we're gonna eat this one. It's healthy. Go here, guys. Sumauto, kaog bato. Nahuman na yun sila pamudyot no mo nang it's time para bayaran. And guess what? Kabayong budlat pilatanan nilang nabayran. $11 ra bayet. Wow! Ug kugihan lang yun ka o gusto ka makasave og feeling nimo okay ra nimo magpainit. Alay na mo dire mo pamudyot sa House of Berries kay fresh na kaayo, garantisado pa nga barato, kaog luto. Hindi wow, kaog bahaw. A few moments later. Sa moto nanguli na lang pud mi dayon kay lisod pud og didto na lang mi mamayo, dili na mi manguli no, lisod pud. Unya ning kalit magkadira wa may gaway nimo do. Hiugasan na lang pud dayon ako kay para mawala ra butong angay, mawala dayon after that. So what? Nami apple caramel pie. Naana po ding style no, magkunwari na sa big diet. Mag-steak ba? Then mo ni ang among gi-harvest. Natay blackberry, strawberry, and blueberry. Natay steak and egg, beans and pork, apple pie, we got fruits. Dayon unsa pa may langayan, matik tukob kay gusla na. Giilad na sad namo among self no kay mag-diet na lagi daw No carbs na daw, kaog bahaw. Dahil ang custom number 2, gusto na po daw siya mo enter, kabalo na mo og ngano, kaog kog mo. Ay unsa pa? 1 2 3. Column. Wait, there's more na pag you take 2, wa pag you dyan ako tinto, kaog simento. Suportahin na lang na siyang gibate, Yets. Column. A few moments later.
Naa na sad mi anay guys no, pag human og pangaon pagkataon-taon nangandam na sad mi kay magdula na sad ni akong custom number 1. Dayon dalon ako si Bibi kay ang akong amo matulog man kay duty naman pud niya pagkagabi. May na lang nangayawat og idlip. Dayon kailangan man kanang naka kanang present ka ba kay kinsa may mo cheerleader niya. Kailangan man nga naay mo go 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 kadidto para Bibo. Muli sa takajut kay kuha na to atong amo kay mo duty to ron. Sumoto ni uli na pud ko kay oras naman pud para mang manginabuhi akong amo. Kailangan man na nimo ihatod kay dili pa man nakabalo mo drive. Pero ngano man lagi pagkagabi iyet kay arang masira man lagi kay mo drive. Ay lahi man nga drive imong pasabot. Balik na sad mi kay walay mo cheer sa mga ate luwi kayo. Siya ray magbatad to. Sumotong paghatod ako sa akong amo ni diretso na lapon mi dayon. Kay lami biyanas pamati sa usa ka bata nga naay mong loved ones mo cheer nimo. Makahatag man nagpower. Mao dito na kasabihan nga power of love. Then pagkahuman na pud namo sa dula ning hapit na pud mi ka ice cream man kay lagi pogi lagi ay. Kaiga! Bitaw is okay ra ni namo diring dapita kay aside sa duol ra kayo sa among gipuy-an. Lami pagyud kaayo ilang ice cream diri. Kaog baka. Murag si custom number 3, murag katukubon po ng ice cream yets. Manguli na mi kay hapon na gabi na. Sumoto among ganap no, ayan na to ni humanon. Magpasalamat sa deko ninyo tanan sa makanunayong pagsuporta ni among kalaki diri napita. Unta dili mo sumhan. Dahil ang importante magampo gamping mo kanunay sa pagkadaw-adlaw ha. Kini si Yeyes at your service. Out. Kana! Clean the thing. Good job.